Usa ka college student nga taga Surala, South Cotabato ang miikyas dihang giharang atol sa anti-kidnapping operation sa kapulisan sa Maasim, Sarangani. Misangpot pa kini sa ginukdanay ug misukol pa kuno sa otoridad ang estudyante. Hinungdan nga napriso kini. Ang detalye sa report ni Abby Caballero. Mao kini ang pagginukdanay sa mga personahe sa Highway Patrol Group ug kining kotse sa National Highway sa Barangay Tinuto, Maasim, Sarangani, pasado alas 6 sa buntag niadtong Biyernes. Matud pa samtang nagpahigayon og anti-kidnapping operation ng otoridad, gipahunong nila ang kotse apan misutoy hinuon kini palayo. Human ang kapin 5 ka minuto naabtan ra kini sa Barangay Bawing sa General Santos City. Tuloy hindi natin alam pa that time na mga binatilya ang nandun sa loob ng sasakyan. So all we think, siyempre, ba't bumalik, no? Suspicious talaga na baka meron silang dalang mga contraband. So ang ginawa natin ay hinabol to stop them. But 3 checkpoints ang dinaanan talaga nila hanggang sa na-corner yun na nahuli natin sila. Nasayrang ang driver usa ka 19 anyos nga college student nga taga Surala, South Cotabato. Dihang giduulan sa pulis, gituklod kuno niini ang pulis og misukol. Hinuon walay na recover nga kontrabando apan wala kini driver's license. Walang driver's license at saka yung sasakyan na Mitsubishi ay nirent lang nila. Verify naman natin yung mga Nakakustodiya na ang sospek sa Pendaton Police Station ug naka-impound na sabang sakyanan. Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao pagkuha sa kabahin sa sospek apan mibalibad kini. Matud sa kapulisan, misuroy lang kuno sa Jansan ang sospek kauban iyang mga higala. Gipasakaan na og kasong resistance and disobedience to a person in authority ug direct assault ang dinakpan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.